Paterkus, Cos Titimium, Patercruz, Dominisus, takong pagtawad sa balang aman nga nasa kalangitan, pinagi sa imo anak, mo sa Ginoong Jesucristo, Master, Emmanuel Sagrado, simbawon ko ang imong ngalan, maghari ka kanamo, tumanon imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon nagituman kini didto sa langit. O mga isuon, mayong buntag kanin tanan. O ganiya usab kita nga magsubaybay na sab o pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Mabasa usab nato sa Mateo kapitulo 12 verse 18. Ang Dios nagingon, aniya usab ang gipili, ani usab ang akong gipili nga sugloon nga akong gigugma o gikahimot-an kaniya, pakunsaron ko ang akong espiritu o iksangyaw ang akong kabubuton ngadto sa tang katawan. Busa migsuon nga ato gid isangyaw ang pulong sa Ginoo nga makaluwas nga ni kanato. Kay ang pulong sa Ginoo mao kana ang labing importante nga dili kita masalaag. Kay naingon pa sa 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 26, gisulatan ko kamo mahitungod niya tong buot nga mo pasalag kaninyo. Busa aron kita makabantay maigsuon kay ang kasulatan unsay naisulat mahitabo gayud kana. Mabasa nato sa gipadayag kapitulo 1 bersikulo 3. Nga nagingon, bulan ang mubasa sa mga pasahon sa mga propesiya, bulan ang mamati ug nagtuman ini kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. Sa to pa maigsuon, sigon sa may sulat sa sulatan, may tabo gayud. Tud kay kita pinalangga sa Ginoo. Dili ingon nga ato ikalain kay isip babag sa tunghuna kay ang pulong sa Ginoo sama kana sa espada nga hait pa. Mamudulot kini sa atong kalag ug espiritu sa atong kalutahan nga mo'y makapahinumdum ngani kanato. Busa imisuon, giingon pa sa kasulatan na mabasa nato sa 1 Corinto kapitulo 4 bersikulo 14. Gisulat ko kini aron pakaulawan kamo kundili aros pagtudlo kaninyo ingon nga pinangga kong mga anak. Busa kita may suon, gipalangga kita sa Ginoo. Tungod kay mo kini ang makahatag ni kanato og dalan sa kaluwasan. Kay kinahanglan nga ato usab ipasigarbo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ngano man maigsuon? Kay mabasa nato sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 32. Ang muila og moangkon kanako atubangan sa mga tawo, ang kunon ko usab atubangan sa Ama didto sa langit. Busa magsuon, angay nato ipasigarbo ang Ginoo ug atong angkunon atubang sa mga tawo nga mo kini atong Ginoo. Mo ang sagrado korason, Senyor. Busa kitang tanan maigsuon, busa kitang mga isuon dili katingad-an, kitang tanan mo atubang gayud ni Kristo. Mosugot ka usa dili, mao gid na ang kamatuoran. Kay naisulat kana sa kasulatan, di po nato dungagan, dili usab nato kulangan. Mabasa nato sa 1 Corinto kapitulo 5 bersikulo 10. Kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala siyang nabuhat, mayo o dautan dinhi sa kalibutan. Busa maigsoon, kinahanglan mo atubang ni Kristo o pagkahukman sibo sa tong binuhatan, mayo man o dautan. Busa maigsoon, sa tong pagbuhat niini nga sa tong pagsaysay sa pulong sa Ginoo, o dapat mangandam kita ug andam na usab aron kita makabantay kanunay sa matag adlaw sa moabot nga mga talagman ug moabot nga kita kuwaon na usab sa Ginoo. Isip usa ka pinili sa Ginoo, sa isip usa ka pinili sa Dios nga dili na kita angay
nga magantos dinhi sa kalibutan. Kay gingon pa sa kasulatan ang iyang pinili pagakuwaon mangigsuon. Balik siya ayang mga pinili pagakuwaon ang usa ibilin usab. Mateo kapitulo 24 bersikulo 40 hangtod sa 41. Niadtong panahon na duha ka tawo magtrabaho sa uma, ang usa kuwaon ug ang usa ibilin. 41. Duha ka babayi magaling og pagkaon, ang usa kuwaon ug ang usa ibilin. Sa to pangison sa pagbalik sa Ginoong Hesukristo, dunay say kuwaon. Ang usa ibilin, ang usa kuwaon. Busa magigsuon katong gikuha sa Ginoo mo katong mga dili na ipag-antos sa Ginoo dinhi sa kalibutan nga mga katalagman. Kay sigon sa nagpuyo dinhi sa kalibutan nga buhi mag-antos sa mga katalagman nga moabot. Busa kita andam kita kanunay og pagbuhat sa atong mga gibuhaton sa pag-alagad sa Ginoo magigsuon. Kay gingon pa sa kasulatan sa matag sa nato nga ang kalawsan individual gayud maigsoon kay moatubang matang ni Kristo. Mabasa usab nato sa Roma 14:12, busa ang tag-sa-tag sa kanto maghatag og husay sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Sa to pa sigon sa atong nabuhat din sa libutan, atong mga buhat gilista na kana sa libro sa kinabuhi. Walay bisan kinsa kanato nga maghukom sa matag sa sang tawo. Kay giingon pa sa kasulatan, kay kita ang tanan pagahukman man sibo sa tong binuhatan ug muatubang usab kita. Roma 14 bersikulo 10, busa nganong naghukom ug nagtamay man kamo sa inyong isig ka magtotoo. Muatubang kitang tanan sa Dios aron hukman. Muna nga ang kaluwasan individual. Walay amahan makaluwas ngadto sa anak, walay anak makaluwas ngadto sa aman. Busa maigsoon sa atong pagpanulti sa atong isikataw og magtotoo o uban pa o dunay usay hukom ni ana. Bantayanan atong pagpanulti nga dili kita makasala ngadto sa Espiritu Santo. Kung kita makasala ngadto sa Espiritu Santo nga pulong nga atong gisulti, wala nay kapasayloan maigsoon karon man og kanus-a. Mabasa nato sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 32. Ang magsultig dautan batok sa anak sa tao mapasaylo, apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo karon og bisan kanus-a. Busa magison kung kita nagbuhat kita og pinulungan nga dautan, mapasaylo ka sa Ginoo ngadto batok sa anak sa tao o ban sa atong mga kaigsunan ug ang tao, mapasaylo ka pa. Apan kung duna kitay mga pinulungan nga dili na mapasaylo, ngadto ka na sa Espiritu Santo nga dili na to mabantayan. Busa sa atong pagsulti-sulti maigsoon bantayanan. Kay atong mga pulong pagahukman usab sibo sa atong gibuhat. Busa maigsoon mabasa usab nato sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 36. Sultian kamo nga adlaw sa paghukom ang matag usa ka tawo mohatag unya og husay sa matag walay pulos nga pulong nga iyang gisulti. 37. Kay ang inyong mga pulong mausab unya ang gamiton sa paghukom kaninyo or maila kung kamo sad-an ba o dili. Kay basin unya nga makasulti kita sa pinulungan batok sa Espiritu Santo mangisuon. Muna nga panahon sa paghukom hukman usab sa atong gipangsulti ngadto sa Ginoo kung ikaw ba nakasala ka ba kas batok sa Espiritu Santo. Mas maayo pa nga kita makasala ngadto sa tao o sa anak sa tao, mapasaylo pa kita. Muna kita miison andam kita kanunay nga dili kita angay og maghukom sa atong isig ka tawo, kay kita ang tanan mo atubang ni Kristo o mahatag kini og husay sa atong mga binuhatan aron kita pagahukman.
Mao kini ang pulong sa Ginoo, dalaygon ang Dios og pasalamatan sa tanan. Unta nga hinaot nga masabtan ninyo ang pulong sa Ginoo ug inyo kini itisok ngadto sa kasing-kasing aron maghari ang Dios sa inyong kinabuhi ang pulong nga makuluwas ngani kanato. Dini ra ko kutob maison o magpadayon usab kita sunod nga atong pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. O kanatong tanan maigsoon. God bless us og salamat sa tanan. Salamat sa tanan.